Tungod sa pandemya, nadilatar ang mga eksaminasyon, ingon man ang aplikasyon sa Professional Regulation Commission kon PRC Region 11. Sanglit, dunay hugot nga mga restrictions ang gipatuman ug mandato nga kinahanglang sundon aron malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Human gipaubos ang pipila ka mga probinsya ug lugar sa Davao Region sa Alert Level 1 status. Gipaningkamutan sa PRC 11 nga maapas ang mga backlogs nga natanggong tungod sa pandemya. Sumala ni Raquel Abrantes, ang Regional Director sa PRC 11, nga sa Setyembre ning tuiga ila nang ma-update ang nadilatar nga mga backlogs. We already have catered our backlogs, especially our licensure examination for teachers. This is we have our last batch for the LET this coming June 26. So yun na yung aming backlog. So by September, we already updated. 300 hangtod 500 ka mga aplikante ang ginaakomodar sa PRC 11 matag adlaw. We are already on our online appointments, so nako-control na namin yung tao. We are catering as much as 300 to 500 clients per day, no, in the regional office. Iba pa yung nasa service center natin. But sa ngayon, kaya lang siguro nagkakarami when we have holidays, yung mga biglaang holidays natin or yung mga walang pasok. Kaya yung ating mga supposed to be naka-appointment during that day will be catered the next office hours nor office work day. Yun. Kaya medyo na-double up. Gawas sa online application, online na sab ang pagbayad sa mga aplikante aron makunhura ng taas nga linya sa mga aplikanteng moadto sa regional office aron magbayad. So, hindi naman na ngayon pumipila masyado. May rami pa rin pila, especially during the application ng LET kasi nga nagdagsaan lahat ng ating mga applicants. Yung mga hindi na-cater or were not able to attend the examination or to take the examination for the past three schedules, yun yung hinabol nila sa last batch natin. Kaya medyo kasi nga during pandemic, no, they have reasons na ang iba mga nag-positive yan, yung iba may travel restrictions, so hindi sila naka-attend. So lahat yan ngayon sila magti-take na examination, kaya medyo dumami ang aming mga clients. But it's manageable. Okay naman na ang aming pila ngayon. Actually hindi na ganun kahaba ang pila unless deadline ng filing ng examination. Matud sa PRC 11 nga in-person gihapon ang pagsumite sa mga requirements sa mga aplikante nga moadto sa ilang opisina ug giauhag ang tanang mga aplikante nga kumpletuhon una ang mga rekisitos nga gikinahanglan una ipasa sa opisina aron dili madilatar ang ilang transaksyon. Makita sa website sa PRC 11 ang listahan sa mga rekisitos nga kinahanglan sa PRC. Busa tambag sa PRC 11 sa mga aplikante nga kanunayng bisitahon ng ilang website aron ma-update. Pwede sab nga magpadala og mensahe sa PRC 11 pinaagi sa email o diba kaha sa ilang Facebook page alang sa dugang impormasyon ug mga pangutana. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.